Maayong buntag sa makausapa. Atong mga pagbasa karong adlaw, Biyernes, sulod nining Oktaba sa Pasko sa pagkabanhaw. Murag dunay usa ka bahin, murag paatras pa ang usa ka bahin, fast forward na, no? Ang atong gipaminawan pag-ayo. Although ang author lahi, no? Sa kagahapon ang mga pagpanulat usa lamang gikan ni San Lucas, ug ang buhat sa mga apostoles ginaingon man pod nga si San Lucas mao'y nagasulat niini. We have the Gospel of Saint John, going back sa mga nahaunang experience sa mga tinun-an sa Ginoo nga nabanhaw. Ug matod pa niya dinhi, ikatulo nga higayon nga nagapakita ang Ginoo sa iyang mga tinun-an human siya mabanhaw, panwala gihapon sila makaila kaniya. Gani giingon man dining maong pagbasa, mga siyam kametros lamang siya nga nagbarog didto sa lapyahan din ang mga tinun-an ng isda. Tibok gabi wala sila'y kuha niya. Giingon pagyud dining maong pagbasa, sa pagsidlak sa adlaw hayag naman kaayo unta, pila ra man na kametros ng siyam kametros, no? Kasiyaman kametros, doon lang kaayo sila sa baybayon o dito sa lapyahan diin nagbarog ang atong Ginoo. Ngano man nga wala sila makaila kaniya. Tulo ka tuig nga nagkuyog-kuyog sila sa atong Ginoo diha sa iyang mga buhat, sa daghang kayong mga milagro, no? Nganong dili man makapamilyar ang mga tinun-an si kinsa katong nagbarog didto. Gani namulong pa siya pag-ingon, nakakuha ba kamo? Sila mitubag, wala gayud, no? Wala sila makaila. Bisan pa man, salamat sa Dios sa iyang pag-ingon, itaktak ang pukot dapit sa tuo sa sakayan ug makakuha kamo. Bisan kun this is someone so stranger, no? Mahimo unta nga mo argumento sila, murason sila, tibok gabi kaming nanagat, nakaila kami sa panahon karon, malas wa gyud mikuha. Kay mao na ilang kapanginabuhian, mananagat sila. Si Pedro pila ka mga katuigan tingali, no? Kay bawo siya, wa gyud tay mahimo. Tibok gabi ita nanagat, no? Tibok gabi ibaluta nga malas rong gabi una, wa gyud tay kuha. Buntag na, no? Atod pa, no? Misidlak na ang adlaw, no? Apan salamat sa Dios sa iyang pag-ingon, itaktak ang inyong pukot dapit sa tuo sa sakayan ug makakuha kamo. Hambot nga no, wala sila kailan ining tawhana kinsa man ni magsugo nato, pero bisan pa man niana gituman nila ang giingon sa Ginoo nga nabanhaw. Ug sa diha pa sila, dunay usa nga naingon, ang Ginoo day kadto, ang Ginoo kana. Diha pa nga ni hinay-hinay pagkaabli ang ilang mga pananaw, ang ilang pag-ila si kinsa gayud ang Ginoo, no? Tingali, no? After niadtong iyang pagpasakit ug kamatayon sa krus, no? Tungod sa ilang mga discouragement, disappointments, kasagmuyo, no? Sa paong panghitabo, kay gibiyaan nila ang tanan sa pagsunod kaniya, apan wala siya nahimo sa iyang kaugalingon sa pagluwas, pagpanalipod, sa iyang pagkagamhanan wala niya gigamit ang gahom, apan gitugutan ang maong panghitabo. Hangtod nga siya ra usab ang nangitag pamaagi unsaon nga mahiusa pagbalik ang iyang mga tinun-an, kahatagan o kahigayunan diha sa pag-atubang sa nagalaing-laing mga hagit sa kinabuhi, pinaagi diha sa hiniusa nga pagpangaon. Dali ngari og pangaon kamo.
bisan unsa man ang inyong nakuha diha, no? Ug matud pa ning maong pagbasa gikan ni San Juan, no? Sa pagdunggo nila nanay giandam didto, no? Nga mahimong magsugba sila sa ilang kuha. Bisan pipila lamang kabuok nga gilang gipanagambitan nahimong source of strength, no? Source of new joy, source of new life sa mga tinun-an. And fast forward sa atong nadungog diha sa unang pagbasa sa mga buhat sa mga apostoles, dunay Pedro na karon nga lahi na, dunay Juan nga karon lahi na nga miatubang sa katawhan bisan atubangan sa mga pari o sa mga pangulo, sa mga gwardya sa templo o pipila ka mga Saduceo nga namulong maisugo nang na nagsaksi mahitungod sa Ginoo nga nabanhaw. Ang bato nga gisalikway ninyong mga magtutukod og balay nahimo na karon nga labing importanteng bato, no? Ang kaluwasan makatlagan lamang diha kaniya kay wala na gayoy laing ngalan sa tibuok kalibutan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan gawas niini nga ngalan, no? Jesus atong Ginoo, Dios ug manunubos nabanhaw ban kanato buhi ug kanunay naghatag og kalanon sa kinabuhi aron kita kahatagan og bag-ong kusog, bag-ong kadasig, bag-ong paglaom diha sa atong makanunayong panaw isip mga magtotoo. Salamat sa Dios sa gasa sa santos nga Eucharistia. Kalanon nga sa kanunay naghatag kanatog kusog, kaisog, kadasig, bagong paglaom, bagong kinabuhi alang sa atong mapadayunong paglakaw ngadto sa kahingpitan sa kinabuhing walay katapusan. Palihog manindog. Uban sa kasadya tungod sa pagkabanhaw ni Kristo, mudangop kita ngadto sa Dios ngayon tang patalinghugan ang atong mga pag-ampo diha sa atong pag-ingon, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Alang sa atong Santo Papa, mga obispo ug mga kaparian nga magmatinud-anon sila sa pagpangalagad sa panon nga gitugyan sa ilang kamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa tibuok kalibutan nga makabuot na unta ang tiunay nga kalinaw nga gihatag kanato sa nabanhawng Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa malampuson ug malinawon nga piniliay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang niatong nag-antos sa nagkalanlaing matang sa sakit nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan og kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa kalampusan sa Second National Mission Congress karong Abril 17 ngadto sa 24, 2022 nga motak-op sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga sulugon sa Dios, Teofilo Kamomot, Obispo, Joel Chevalier, Pare, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa atong mga igsoong mihalina nga makadawat na unta sila sa ganti sa kinabuhing dayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. O Ginoo dungga nga among mga pag-ampo ug lig-una ang among pagtuo aron sa kanunay malipayon kami nga magsangyaw sa imong pagkabanhaw. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Amen.